Ngawa kayo to next ay. Kasi may itong mapulingawan ron. Mo tagay ba? Ngawa kayo. Nakulakawan yung mga dano. Ngawa kayo sa tanan. Ba't mingawa bito kayo eh? Di mo motor gali, wag mo agi. Sakay, ayuan nila to. Pinta ko makuha ka ni players ron. At pinakasaad wa kong kapitan nga. Duwa ko ang problema kinsa kaya ko makuha ni ron nga players ani. Tay. Trabaho na narabagi pa. Kuha nga uniform ani si kapitan. Kanto lingaw tong duha no. Tutski og si Tunix. Ato yun lang himuha na pang-import kaya dati mabutong duwa butong BBA sa una BBA ako to katuon na testingan ako to mo papakisaya kay uniform may kinaang duha oh kini sugot baka ni ron ako mo problema ni kapitan ani nakasaan na ba ako oy Sa kay buhaton to ana. Amo to sa buhaton papat mananapan ni ron. Naanapod ni. Oy, unsa ba ato eh? Namo duha gyud Ano ito yun ulit? Ito yung tali mo. nawag si kapitan kay araw ba aron Araw sa barangay? o araw barangay Ano ulit? Karon ba day? independence di ba yan na diha O karon ay? oh tawagan ko niya nga pa duaon gid og basketball Unya. nya kay na problema ko kinsa ako mahimo nga players lagi ani kay tahi na ra ba siya og uniform up and down ang gipadala ni kapitan nga uniform nya ako kay nakahibaw man ko nga dati man pud mong player sa PBA Amo gani nga. Mapil ka kay kaupo to dito to buto mga sira ba sabot nga Di, kiningawa. di ba siya tapakano na siguro na siguro di patapag. Paduaw sa taon na ikaw ay. man daw paniud to Ngaon na ano sam. Amo ba pala ito? o ikaw Una man dito to. uniform. up and down Una ba? up and down Imayo niya asa man ang down na eh. Asa ba daw na niya? so dito ra sa barangay ang shirt pad Ah, ito ara dito. o mo ni isko ra testing do sukod ni be testing do sukod mo ba ni sukod ta ni Masak to kayo. Papajiki. isukod lagi ni kay arong may bala na to og say dagan No. Papajiki man ni ay. Buat. sorry to Yang atuan ko na ni Ron, ang down na nito. Ang down pa. para dito kamo na bahala mag sapatos kinahanglan mag sapatos yun mo Aw. eh Basketball. ensayo ra mo ba ensayo say katong tiradas niyo sa Aw. Ito prala ba? Ay so. Aw. tay tuo mo ko mga players yung PBA sa una kanang hambog man players mo koy talent ni ilhan mo steel tinaktakan steel wawan tani ko tay wala himo ni so may lain makita gyud ako kiniram gyud dayon lang gyud ako ni A few minutes later. tama gyud ni up and down gyud agi sugo ni kapitan up and down okay ay nana nagpadung na dayo dali mo gani nawag na Ibang di madugaya ninyo nga kibong stila ninyo nga tagaan na ba tag-up up na uniform Pilis pa dito. ang short pa na lang akong ihatag sa inyo ha dali na dali na imuhan down na dali mo short pa no dali kita na short pa mo Money up, nya down, money pan down. Money ayo dili ta ingon na lang kay. Ang uniform na to, kompleto na. Oh, tawo. Ang inyon down, money down ninyo. Money short pa ninyo. Sige, upo na kay ini bang. Money, una. Ay, tik lagi na. Hay tik. Lagi kali. Ani, ura mo ni pinakalinggo. Dili lugas. Unsa man ang Ayo lagi maglugay lagi. Money up and down, man lagi. Korna. sa ingon ka nga. Up and down ni. Sa mo style na. Gani up and down gani ni. Ura mo kasi sorry na. Money up and down. Itabangin ko ni Bek, kaya madali na. Sa man. Amo niya
pandang injured. Ay, lagi injured. Ay, Ay, naku. Udah, Papa Jo, mag-away tayo ni Papa Jo. tanda nih, kumpleto. Di maayo man yung tabawarin. Usap na style na rin. Mo na pandang na tuwa di ay. Mo na. Dako kay Kunyo. Ay, na, kasi na ko Oh, da. Baka council may naghatag binuangan pa nila. Lukutan. Gusto ko paglukot. Dawato na lang nato ni. Ay, lukot na nila eh. Recess mo daw. Asa na mas mapagnawakan? Ikaw pa ko inani. Uniforms. Gaga po. Nakipalog lang ko inani. Style na nga. Mo di hatag nga inani nga. Ang daw ni nani. Mapupos si Tani kay hiring ba yan? Ako bayad sa tuwa. Ayaw, di ma. Kaya naman sige yaw-yaw ni ha. Kay mao na nagihatag na pandaw. Naay gani mo kay kitagaan mo ka pandaw nga ganit po. Daw. Di kaya may maguna mo. Kalang palihan na ba? Anong style na inani. Isa ba nila? Dili na basta basta na way magkatahian natin sa Pilipinas na. Ayaw, di ma. Oh. Muna yung kompleto nga jersey. Dawa ko kita kayo yung mga wow kalisyo. Mga sakto ba? Exercise na. Taga-BBE, biya nga itong laban natin. BBE, Hey, abot na. Sir, ready na mo? Oh, ready na. Ready na, coach? Ang atong katba, atong kalaban, team device ganda. Naana diya sila karon. Uy, Oo na, Yeah. mga mo. Try na. yangan ay dito. Ang una, gipagayuan naman tagkuan. Exercise, pakita ko. Sama mo. Okay ba lang pa? Amo. Aw. Niyay mayo ha? Dito kayo. Mga astig biya ng team device ganda. Request. Kailan upag yung kagmayo. Wala nang inutila daw. Kagmayo. Wala nang inutila daw. Tama. Ano ba? Sobra. Ato ka. Ayo ko pinsa to skihan eh. Di ba basta eh. To join dance, picture. Medyo. Abin kayo galing tayo. Eh, dipinsa. Ayaw, di ba?
했었던 마음들일까봐 도망가 버렸지 깊은 맘 잠든 널 내 안에 담아두고 있어 언제까지나 있어 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야 그번을 떠올리고 싶어 내가 지키려 했던 모든 건가 부서져버렸어 정말 It's alright 그 순간 비밀을 하늘하고 담았어 It's alright 아유, 어디 봐. 빗물은 내 맘도 씻겨 아유, 어디 봐. 이미 좋았던 기억이 이제 남아있지가 않아 언제까지나 it's alright 후회는 없다고 다짐했던 정말 바보야 Kaya mo. Sir Gab. Kaya mo sige. Ayaw, di ba? Sige lang. Kansi mo, di mo mo boss. Oh, na, nawa na mo ito, Bel. Ayaw, di ba? Oh, nya dili tayo kinukuha, ha? Bukaon kayo. Ako na yun na ron. Ha? Bukaon nga. Ay, murja, kailan mo kayo sila? Isa ta! Ayaw, di ba?